Man mo kilit. Itong kagisan. Dili gyapon. Hello guys, mayong buntag. Karong adlaw na ako'y lain na usab nga video akong ipakita sa inyo kung unsaon pag-repair sa electric pan. Pakita na ko ninyo ha, ang electric pan. Okay, wala dyan. Did yun siya, did. Basta kay abog. Pag magtanggal mo ani, dapat ininayon din ninyo ha, kay basin unyag mapira ni. Pag mapira ni, maputol, nadako ninyo ng problema. Mao ni siya guys, ang daot niya, tawag ani is thermal fuse. Mao ni siya, ato ning ilisan. Nya ulit.
nga nga dili siya pilit. Tagisin niyo. Iya ko. Sabi. Ayun na, ayun na. Mahirap yung batang. Lagayin na na. Yan na natin katangon. Para makikita natin yung puti pagusin mo alas. Saan ako balik para sigurado na wala pagkab. Pas. Yan na natin basun. Para kung nandang sa kasro. May lima ba sa puti ko, yung kantang, lungis na. Yan ba? Pakatan ba? Okay. Kantang na. Isa, ako kanya pun. Okay. Apa? Mana? Pag mana na, di mapulo tayo ng sakit sa using. Sangit siya, ayaw may pugsa. Gamitan natin yung ilagay niya lang. Yan na gamay. Yan. Pukula pa. Ayaw, hindi mo siya pugsa. Wali. Hindi siya pugsa, hindi siya pugsa buka. Kasi yung musik. Magbilang ba ito? Oh. Diba? Mana na? Hindi ko musik. Bus pa musik. Lalu pusing nanti pas nanti. Tutin noon, ini pusing. Aku gak kuat, para suruh hamloy. Hindi ako pagkakuan ang ilipan. Tanaw din ako ang spacing sa yang pusing ko shafting. Bukan yang motor dapat hindi dapat yung sa iguan. Kaya pagkuhan sa asa yang tingin sa na ang mugaw ang kusok kusok pusing ng bungot iko na kahit sa iko. Ang kuwan daw ang nagyos. Napipan na ilipan. Hindi niya wala magyos. Dali, ang kuwan sumugod. Ako ba gamay sisir. Panang takot. Okay, itong testingan na, bandar. One. Okay, tuyok na siya. Okay guys, mauna ni siya guys, naman na itong testing o bandar.
saksak na to. Tara guys, okay na guys. 2 3 okay na.